Dayon kamo sayong. Kami pananom mga balatong, okra, kalabasa. Sa amo karong pagpananom, ang amo ang balatong pagyod ang among naharbisan kay gikan sa paghatag ani nga proyekto, mga duha pa mi kabulan nga naka-receive ni aning mga proyekto. So nakapananom mi, nakabunga na nga among balatong ug naka-harvest na mi. Ang usa sad ini nga nakaayo kay ang among pumalalit sa amo ang mga harvest product ay ang among arapong mga membro ug among arapong palibot sulod sa amo ang komunidad. Nakasecure mi sa amo ang mga pagkaon nga safety ang amo ang ginautan adlaw-adlaw. Usapod ang amo ang pangandoy nga makasustain ang proyekto para sa amo ang pananom kung maabot ang panahon sa kalamidad nga El Nino. Aduna ka may reserba sa tubig para ipamubo sa among mga tanom. O kining tanan akong gilauman nga hinaot unta nga magpadayon ang proyekto sa gobyerno ug ang suporta diri sa amo ang komunidad. Ako di ay si Analo Ubas, usa ka recipient sa project Binhi at Lawa nga gikan sa Region 7 DSWD. Mao kini ang akong #Lawa at Binhi Success Stories.